Si Haring Solomon sa unang pagbasa, minanduan sa Espiritu sa Ginoo, may warning sa mga hari, iyang isig kahari na nagdumala o mga tao o mga bahandi, mga yuta o mga gingharian, na dili yun magpasagad sa paggamit sa maong mga bahandi. Sa may iyang ingon, hukman mos Ginoo o sisahon mos Ginoo, bisan unsa pa mo kagamhanan, di mo ila ang Ginoo ninyo. Ana siya, una, gamita yun ang inyong gahom sa Diyos nun nga paagi. O mauni ang para nako importante kaayo nga mabatunan sa mga leaders, political leaders, church leaders, na kamautang mo gamit sa atong bahandi. Abisan ka muna, sa kimoy ginagmay o dinagko o bahandi, kay matod pang Hari Solomon, o sa Salmo ba ito nato, madako o magamay, tindo ko Diyos, hukmi ang kalibutan. Mingon kamo sa kamong tanan ng mga anak sa labing talamdon. Luwasa ang ubos o ang kabos. So, why kipili ang Ginoo? Basta musimang nagaita sa iyang pagtulunan, silutan dayon taniya sa makalilisa na silot, ining hukom niya. Pero samtang niya patas kalibutan, ang ato rin himuhaton, ang pagsigi o renewal sa atong kinabuhi. Kamuron na mo yuta. Naamoy kwarta. Naamoy authority. Kanang murang ikay labaw. Sa inyo din pamilya niya. Kamu may labaw niya at kasagaran. Naagin kay authority. Karon pangutanda ko na yung mga galingon. Gigamit pa nimo sa Diyos nun na paagi o sa imo ra kaugalingong gusto. Yung sa nimo paggamit nimong yutang para sa imong kaugalingon o apil ang uban. Apil ang uban. Yang mangural na ka, wala yagiana ng uban, imo pa nagigamit. Wala, imo ng kaugalingon, patay ka diha. O niya, imong kwarta, saban, imo ra na o apil ang uban. Yang masuko na ka ng nangutang ni mga mamubayan, kaya way ikabayan. Masuko na ka. O niya, maayo pa na. Wala, di na. O niya, nasa kay utang, niya nasa kay ikabayan, pero di dyan ka mabayan. Palingog-lingog lang sa ka, himo-himo na yung kag mga rason. Wala, nasa kamugamit sa imong kwarta. Muna, dinis atong unang pagbasa atong Ebanghelyo, nangita si Jesus sa siyam kasadlakon nga naayo. Kaya usa naman mao'y nibali og nagpasalamat. Kini man kung pagkamapasalamaton, mao mo niyang pagkamapausanon. Kanabitan ka mao kang pasalamat, mapausanon ka. Pero di gani ka kapasalamat, buangon ka. Kana bang patagaan ka sa Ginoo, kayo man yan, di ka kamo pasalamat. Kamo, pagmata ninyo karong buntag, nakapasalamat mo, nakamata mo. Una-una na yun ka kung sa imong buhaton karong adlaw. Masig wala mo kapasalamat ha. Nakapasalamat mo, nga makakita pa mo ng inyong tubad. Ikaw lingiya ka no. Nagpasalamat ka na niya koron. Kaya usahay naman, di naman nakapasalamat. Salamat Ginoo, ani siya. Salamat Ginoo. Kasagaran na ito, ator yung tumong, kanang ang ator yung ba? Di na tamagmain na nang nasa tungtupan. Akadagang mga bana, pinigmatay ka punta, di ka pasalamat o ang iyang asawa mo iban. Ay ka mo mga bana, makapasalamat Ginoo, salamat din tao, nabuhay pa niya kung asawa mo, anak mo. Oo, kasagaran di yun. Ako mas magkasuway, kung saan mo magkasuway. Pero
nagpasalamat mo sa Ginoo ang inyong anak buhi pa. Ha? Inawa pa unta. Kaya mga anak na basag karon, di na gyud ka pasalamat ang ilang ginikanan buhi pa. Ato na magilap-ilap ng ilang ginikanan isuod na sulungon. Pero sa buhi pa, di yun. Ambot ang pare nakapasalamat pa nga nanay na malit na tugslat. O nagsigiging mo ng pare, dyan tayo yung pare. Ako pasalamat ko sunod ka na, nanatay halin ng 254 slots. Okay. Wala po kung maning balansi. 59,746 ang balansi. Ayaw sa mga tayo. Tulo lang kabuan. Ito ni Hongton, ha? Tanang di ba niyo? Kung tayo ba yung di madaw, di masakit ka mo yan kung papaliton ko. Ako magi siguro papalit pa mo. Ang ako lang ba, kung kamautang mo pasalamat sa Ginoo, kamao sa dagan o halad. Halad ba? Ang imong ipasalamatan, imo sa na siyang halaran. Ako bitaw ka na ato mga aktibo kay sa simbahan. Sa kasing-kasing, nagpasalamat siya ko sa maning permanente ni mag-lektor, musimba. Karang aktibo ba? Iningingon pa din, namatay ba na inahaning kuhan? Aktibo ba yan sa simbahan? Amo ba? Pamisa lang yung pa din. Misiha lang magandang mo. Sa imo lang kung time. Mahugos yung pangitag tayo kay para po kamisan. Halad ba? Halad kay isip magpasalamat. Pero kanang ganin may pamisa mo na pa rin sa mga aktibo na apadag sarap na musibang ginawa ko tayo na inabuhay tayo. Kusog na din yung halad sa awa mga ganin na yung tagata. Hindi pa rin ba? Sige, kanang ganin. Iniglubong na lang. Iniglubong. Nadala niya na din. Sulas-sulas mo na. Di, maglisod ka halad kung dili ka makabati na ngayon siyang pasalamatan. O na nga, kinibitang paghatag sa daning mga slots o pagpalit ng slots, isip donation din sa ato. Kanang ang nanghatag ani, mga tao nga miila na ngayon silang magpasalamat sa Ginoo. Mga mapasalamat o muna ang kinisang mga tawanan nga napalit ng slots, mga malipayon. Anong malipayon man? Kay mapasalamat man ang ilang kasing-kasing. Ang kadagang mo text na ko, Pader, ako ning gamay halad sa Ginoo kay nagpasalamat yung ko, Pader, na daghan kay kung nakatunan sa pulong sa Ginoo sa akong ipaminaw ni Anim. Anak, nindot kay ba pasalamat? Nausap yun ang akong bana, Pader, sa una, duha niyang kapit karon sa dalang. Di ba? May us-us na ba? Napainaingon ako, kaya akong bana, Pader, di gini, musimba, di gini, maminaw, kadagani mga religious ng mga pakikpulong, pero karon pa din, magunagin siya o kadagani paminaw, mag-atagin na sa imong wali, yung magsiging katawan, na kung nisimba na din siya, walang yapon. Pero, dako na kayo sa pasalamat, na, maminaw na, yung magsiging ino, huwag na gini pareha, yung makatagaan man sa iyo, huwag na gini pareha. Sige, ano naman balikas? Ayawa, ani pareha, kamo sa pamunana ko naman ako, ay nalang nagibalikas ko niya na naminaw. Okay, sa magsigilan balikas niya, wala ba'y paminaw-paminaw? Saling lang ba sa istorya sa isang katao niya, man malikas o na pare, paminaw sa niya. Rang-rang, kanabang mapasalamat na nila sila baka kung aning ni ang pulong sa Ginoo, isang iyong padersyano, di ginibita ko muna karon kay dihang iyong padersyano para sa balay sa Ginoo, isip akong pasalamat, matag, dali kay silang matag, isip pasalamat. Pero bunga pa na sa ilang kanalang ingon na kinaluoy lang kay nagpakiluoy ta. Liluoy, maingon na sila. Now, yung kwarta na pala ay sing pangayo. Hay ka na niya gamitan ng kwarta. Kwarta ni pareha. Pero sa nang donate nato, binilyon na kung naging pang-donate. Abot na kung nag-millions. Huwag kayo usan na yung hingwarta magkapader. Ano man, kay ako ning pasalamat. Muna ang Ginoo mangita yan.
Hain naman ang siya, nganong usa na may nagpasalamat, usa na may mihalad, mihapag pa yun. Yang usa may mahitabo, ini pasalamat ato sa Ginoo. Punan sa Ginoo ang imong grasya. Unang impunan, istorya sa Ginoo ang tao, ang imong pagtuo mo'y nakaayaw kanimo. Lakaw na, tindo, o lakaw, ang imong pagtuo mo'y nakaayaw kanimo. Pasabot, gidugangan sa Ginoo ang kalingkod sa iyang pagtuo, o di na ito siya masakit pag-usap. Ang sunod na mahitabo, mamatay na ito siya. Di na siya masakit. Pero katong uban na naayaw, sa may resulta, wa man to sila tinuod na pagtuo. Ang ila lang ato, basta maayo lang, pagkaayo lang, sila na inigamit sila kaugalingon. Mabalik ka na ito sa sakit. Ano man, wa man magda sa pagkamasalamaton na kasing-kasing. Kamoron, ipalit na mong slot. O paano? Tigo pa. Nagpasalamat kang nakasimba pakakaroon. Nagpasalamat kang makakalawat pakakaroon. Muhanan sa gawin. Di ba? Pero ang imo una-una, obligasyon na niyong pakalawat na ako, kanisimba ako, iniglangkaw ni mo nito, imo rin itong pahimuslan para imo. O sa nato, sa ako sa pamaagi, nagpasalamat po ko nga naidaghan na mga ipalit. So far sa atong mga project, hindi mo na mamaligyan na ganitang slan. Ako sa palit sa ko, bang di sa tuwingon na di ko mapalit. Yung sabi mo gamiton pagpalit, ang akong haguan o lupa-lupa, kanang akong stipend. Ano yung ipalit? Ano na, mag-contest na kinsa na ito, mapasalamaton. Niya ako yung naman muna, no? Sa sige na kong palit o slan. Sige na kong palit ba? O sa hunong ang stipend. Dako na ba noon? Ako sa dako-dako, kuha sa ay. O, di ba nindot? Pilindasing. Ikaw palit. Yan, nindot pa niya itong slot karon kay 3-in-1. No, 3-in-1 kanay mo 3-in-1, kanilin mo ka pa diabetes, kanang mo 3-in-1 ka pa diabetes. Kanay mo ka palagin, kini. Kaya nga naman, sila ka na, DOPS, Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction. 3-in-1. Wala ka nang hahanapin pa. Satisfied na kayo ka. Kanino na na. Pero, naalala ko rin ako, na siya, Pader, ikaw pa, tiksan, di mo tubag. O tawagan, di mo tubag. Ako, kita sa no. Pwede naman sa ninong luya na ko. Sige, haman ko yun. Sige kong tawag din mo, Pader, di yung ka mo tubag. Sa pagtubag na busy man, nangingon yun ko nga, ayaw ko yung tawagin. Kung gusto mong tawag, kaning atong naman ko yung mga trusted persons, kani si Brad Loloy, atong head sa finance, si Mr. Nara, atong treasurer, sige sa pala Mr. Remy, akong sekretary, muna yung tawagin ninyo. Ato lang ng inflasing sa atong TV, atong misa online. Muna yung tawagin kaya ilang pahibaw ka na sila kung saya kung mayroon ka tinood ni Padersiano ni Padersiano ni kakao Padersiano ni kaning-kaningan muna yung correct spelling pero ako yung tawagan sorry na lang kasi hindi mo timing kasi yun busy makakita ko sa tagong basa ako ginaging tumagon pagiging pasaylo niya ako yung tubagon hasta ganito akong itubagan naging kasamaan ko akong ganang ipaminaw ang iya bang kasaba na ko ba nanong ko nung magsige ra dyan ko balik-balik kanang kural papakuno ko kamuhon siya lang sa padali ka mamural huwag mo nang yuta ikaw ano padali rin ako nagaging kawatan na silingan di ka mamural kawaton maging mga putang proteksyon sa nasa mga putang sa Ginoo kaya ako sa ningambingan
Istingin ko nun ninyo, anak, kung may mukawat sa inyong butang, ayaw nagpawiyan. Sulay ko nun, sa may tamo. Sa inyong paminaw, sa may tamo. Mahurot inyong butang o mudagan. Ako, may ko dyan ko, basta inyo ng maton, mas mudaghan inyong butang. Sige, istingin. Karena bang na yung awat sa inyong butang, ayaw na yung pawiyan. Mudaghan na gila inyong butang. Karena ningon nga, kung na ay makuha mo ayaw na paningilong bayan, istingin, di ba mudaghan ang imong kwarta? Awagin mo mga suwera. Daghan kayo na, Jesus. Ako kapit talaga ko mamatay. Sige na ginang maong prinsipyo. Daghan kayo ng testimonya na, including myself. Ako ginang na-experience. Una, ayaw na lang kong kasabi yung masing kuwali na kural kay ako kung itaga ang opportunity o kaambuhan na dili na mao'y tinuod na makapasecure sa imong properties, ang imong moral out of your fear na kawaton ang imong mga butang, ang tinuod na security ang imong kaptangan, ang imong pagkamapasalamaton o pagkamapaubsanon ng dawat sa kabubuton sa Ginoo. Kana ang security. Dili lang butang dinhi, butang sa dito sa langit. Ano man, maabot ang panahon, hukman kita sa Ginoo. Muna ang atong tubag sa Salmo, sa tatangingon. Tindog o Diyos, hukmi ang kalibutan. Hukman kita. Di makasagang ang imong kural sa hukom sa Ginoo. Di makasagang ang imong barbed wire, ang imong CCTV sa hukom sa Ginoo. Ang makasagang ang imong ragyong kasing-kasing ng mga maayong pinuhatan. Yan kano sa magsugod, kung ilata na hinatagan tas Ginoo, iayon tas Ginoo, ibindisyonan tas Ginoo, nakuha siya, wa kita'y mahimo. Muna, hapa yus nilas Ginoo, halad yus Ginoo, ayaw pagpakaruning nun na ikay nagmanin sa imong magalingon. Kaya nagpabindisyon ako nga munting morning sun, ako naging nagpag-blessing ako, inaabot ako madawat ni siya Ginoo, mahapong siya sa morning sun. Ning balay pa rin mo na siya bakukol pa rin rin. Awang sa mga yung iyakuli mo nga para lang ka mapasan, nadaghan na bang mahapong kaysa mapasan usahay. Manang nito, inaabot ang Ginoo ngayon mo siyang muligan. Ang ikusupan, muligan din mo siya sa inyong grasya, siya paglig sa morning sun, naunta makadawat siya, bisan mo sa mahita mo, bisan pagmahapong siya makadawat, siya itutulong siya makapagdawat siya.